and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Hello. Oh, Mr. Martinez? Sofia, nanawag ka. Kuan ka ng kalabot ni Kathy. Oh, ngano si Cathy? Nabala ka man kung masakit siya. Unsa? Huwag ihunong sa pag-inom. Gihasol na pag-ayos yung tanlag. Unsa mo ikatabang niya, sir. Di man yun ikalimod nga ikaw mo ihinungdan aning tanan. Sofia. Sorry, Mr. Martinez, pero gibati na kong kaluoy niya. Sofia, Mao nang gipahibaw ti kang daan, sir. pero unsay gusto mo nga akong buhaton? Hatagi lang ang siya kadasig, sir, B. Sofia, prangka lang sa pagkasulti, no? Sa akong kabahin, yes, gibati sab nako. Nahasulod sa ako ang akong panlag tungkol kay. Tungod kay Elsa, sir. Nakonsensya ko. Sir Martinez. Yes, tinuod ka lang. Nakonsensya ko nga nagkunaw na kang Franco. Mao ba? Bisan todo napasakitan ko niya. Pero gisabutan ko siya tungod kay natural ang katong reaksyon sa usa ka bana. Mamitaw hinungdan nga bisag kamay uwag ko makahimo sa pagsukol kaniya tungod kay dili na ko kayo. Konsensya ko. Ano unsa may mo ikatabang kang Kathy, sir? Sa ako na sa mga ingon nimo. Kung makikuban ko niya, musabot ang pagkaungkag sa ilang pamilya. So, di ka makitipo niya? Sofia, sabta ang sitwasyon. Kung ako na buhaton na, dili baka nga kami mga priso nga dako magyong minyo si Kathy. Sir Martinez. Unsi dag-anan na mo. Bisan tuod may sapi ko pero say gayon nga budangop sa balaod si Franco. Takilid ako. Kay minyo sila. Sa ato pa, biyaan ni mo siya. Suportahan ako siya. Pero di lang ko makikuban kaniya. Sir. Hinaot na makasabot ka. Unsa man, nahurot na ang niyang kwarta? Naapamantingali, sir. Magpara ako usab. Usahangyo lang nako. Tabangi, dasiga lang siya. Sir Martinez. Kaluoy sa kong amiga. Pero di man noon si pasagdan ni Mr. Martinez. Suportahan man siya. Pinaagi lang sa kwarta. Pero magpalayo siya tungod kay hadlok sa ni Franco. Kay tingalik mapriso siya. Nakatuog na si Kathy. Ay, nanghubag taon iyang mga mata. Hugambino, hapit niya mahurot ang usak botilya. Ay, kaluwi sa kong amiga. Ay, lutuan ako sa kinit ka sabaw. Aron makakaon siya. Sige lang yun siya kinom. Hindi ka na mukaon. Oh, ang iyang cellphone. Nasa iyang dughan. Ay, kuhaon ko. Nagsigit tingali na siyang tanaw sa live nilang Janice. Nga nugod taon, ni-comment pa siya sa post ni Ate Janice. Nagtuo tingali siya, hindi siya madaot ng iyang comment. Sultihan ako si Papa Franco. Unsa hindi? Unsay comment ni mama nimo kadi? Ako nabasahan ang iyang comment.
Kay ako mang-share ang post ni Ate Janice. Unya, ang sayang comment. Ni-comment siya nga kung iyang ikita sa Ate Janice, iyang pugnoon. Usa? Nganong ni comment man siya, ana? Ang iya lagi nakita sa post ni Ate Janice, nga live ninyo. Nga imong gitun-an og langoy si Ate Janice. Mao ba? Nganlan pa niya og kuragan si Ate Janice. Kundatan. Nganong nahilabot man siya? Mao gani pa. Gihilasan ko niya. Si Ate Janice nga, wa magbisyo, daga pa. Mao na hinuoy kuragan og kundatan. Siya, unsa sin matanga sa pagkainahan. Day Claire. Sorry pa. Sorry lang yun. Nakasabot ko nimo. Hilasan ko. Nagselo siya. Wa uroy manindog ang iyang balhipo, no? Igo na, Inday. Sorry lang pa. Pero giluod ko niya. Inday? Claire! Nak! Kati. O na ni resulta sa imong binuhatan. Di bati nagkayubos ang atong anak nimo. Mau ba, bay? Kita bita ko sa comment ni Kathy. Di ba? Waday kam tanaw. Tanaw ang iyang mga comments, oh. Malita lang gyapon. Iya ko nabugnoon sa Janice. Karagan, kundatan. Nangita lang gid siya og dugang problema. Kung ikiya siya ni Janice, sao na lang. Ay, ako bitawang gi-contact si Janice. Unya, sa may pong niya. Kanahan, igo lang may katawa. Matod pa niya ay. Kanang gibati karon ni Kati, mao nay silbing silot niya sa iyang mga binuhatan. Bayotik. Saman! Nabalaka lang ko sa among anak. Kang Claire. Ibati siya og kasilag sa inginahan. Oh, bisukin sang anak ba yoy. Ang anak nagtuog yun ang buutan niyang inahan. Pero, saan man? Nadaman sa tentasyon sa sungayan. Naluoy ko Kang Claire. Saman! Ay, yung saan na to? Ay, nahitabo naman. Ay. Bay, mulakaw na ko ah. Unya, palihog lang ko sa kong anak ha. Bantay siya. Asa man ka? May atuon ako. Oh, asa man siya paingon? Si Papa Franco katong sakay sa motorsiklo. Asa man siya paingon? Wa man siya magsulti. Wa ba ka masuko si Papa? Nagipiyaan ko siya. Ug disuot ko dinhi sa kwarto. Noy? Noy Utik? Oh, Asa to si Papa Franco? mayo kay. Nigawas ka, Inday. Asa lagi to si Papa? Oh, ako mahibaw, Inday. Pero mingon man to siya nga may adtuon siya. Ha? Basin og... Basin og unsa, Inday Clear. Basin og iyang pangitaon si Mr. Martinez. Unsa? Basin og sa iyang buhaton ni Utik. Saman! Bitaw no. Tawagan ako siya, day. Una ko manawag ni Hanoy Utik. Puli-puli tagtawag. Munang bahay nilang Sofia. Mamasin ko nga nadiha si Kati. Ug basin og mag-anahan si Mr. Martinez. Kung makitaan ko sila, dili sila magmay sa akong pagabuhaton nila. Nara si Sofia. Salamat taon, sir. Miagi ka. Asa si Kati? Tuwa sa bay. Og murag ikaw ragi makatabang niya, sir. Sofia. Tana, sir. Pagkikita ilang siya.
o pasabta sa inyong kahimtang. Okay ka ba? Ha? Mr. Martinez? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!